Totoo, nag-gym na ko. Nagdagan naman kayo nagtag. Siya, di man nagad ang Roblox, sige kuha pang 8 sa kli. Hala, mo to, ang mga tao, murag na, suko na ako kay, nganong imo man ang tangtangag trabaho, al, nga Maxim Rider naman na. Imong love life karon dol, kumusta mo dol? Naay someone pa, di pa may uyab. Kay, nanguyab pa man siya, ako pang... Di pa ka sure ba kung entertain ko ni? Wow, dol. Pero ikaw, look. May bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Kaning akong makauban, ako raning kasabayan sa una. Nga, nagsugod-sugod mi sa una og mga ginagmay ra gid taon nga content unya karon. Isa na sa mga kuyaw kaayo nga mga social media personalities nga Bisaya. Og syempre usapod ka singer, no? Syempre naana siya yung mga singles nga napagawas na sa Spotify o sa iTunes. Dili na nako padugayon pa. Ania na si Al Nair Moralde. Al, Dol. Ako mo, lingi. Mas kaasar na Dol. Pero mo yung kamera, Dol. Kumusta Hi, ka, Dol? guys. Busy kay ka karon, Dol? Medyo, okay lang. Ano tawag sa imong fans? Wala. Ay, wala. Si Al Moralde, taga Cagayan, Yuga. Gayan di oro. Sige, ito yung gihuman, Dol? Bachelor of Science in Development Communication sa Xavier University Ateneo de Cagayan. Grabe, di basta-basta. Unsa to nga kurso, Dol? Bachelor, ito naman ay Tagalog. Bachelor ng agham ng panlinang pangkomunikasyon. Yaw. DevCom, mas nailan sa DevCom. Developmental Communication. Communication. Kuyawa, Dol, wa? Nagsugod ka as dancer. Tama ba ko, Dol? Pinakauna na ko nga lingaw. Amo talent ba tawag ana kay na. Basta kay nalingaw ko pinakauna. Art, drawing, dayon. Mga elementary, dancing. Dancing. Then high school ang kanta. Banda-banda high school. Grabe ka talented daw na eh. Then pag college kinapagwapuhay na. No? Di na to talent, Dol. Natural na kayo. College unsay na-tripping sa college theater. Natama, nagteatro baga. Ang mga content pa sa una ni Modol kay Mga skit. Skit, Dol. Kanang ako ang uyab, ako ra pod ang laki. Ang buhok kay t-shirt ra ang buhok ba. Ayana rang t-shirt para na buhok. Pero ang naka-viral gid sa imuha is ang imuhang pagka-rich. Konyo rich kid. Konyo rich kid. Katubang imuhang pagkonyo rich kid sa una, siyempre ang uban gi mo personalon man ginano. Grabe gid ang bashing sa imuha tol. Ang mangbash naman is kato naman yung di kaget sa humor. Wa kaila. Naman yung mga tiguang nga mag-Facebook. Mapiling mo, di mo ka tinuod nga dato, klaro kayo mas. Malipay ra ba kung unay maulit sa akong mga videos. Dito ka mas maganahan. Kanus ka nagbalhin nga resibo al? Nag-start ko ani katong 2018 pero wa pa gyud ko nagpuyo like makipuyo lang ko sa friend. Manira ko nay event. Naana ko si Dio Cebu. Naka-start na gyud ko puyo diri kay na-lockdown man ko 2020. Okay. Kinahanglan ko mag-abang na so dito na. Ano to ana ko kauli. Naanad ako diri. Nya mas daghang opportunities para nimo. Mas daghang resibo ba? Mas Naman gyud si Dio pero layo ra kay diri. Kisa may mga nasuod nimo diri Dol sila Ongart. Joseph Sabelio. Dagan kay vlogger diri man. Ang mga amigo rasad ang pinaka-nasuod nako si Ongart. Ang katunggi kanta nga sikat kaayo ni Al Moralde ang Bright man unta ka. Okay, Bright man unta ka. Dugay na to niya nga gisuwat. Di ba, Dol? Dugay na. Dugay na to niya ni gisuwat. But pila ka years ang milabay ay ha pagod siya ingon nga ni 28. Boom Good. 2016 to nimo gi-release Dol sa 2018. I mean sa katunggi pag-compose nimo. 2016 ako 2016. gi-upload. Tapos nakita sa Viva Records. Tapos ilang ganahan nga under silang label so na-release digitally kay 2018. Dagan gani mo ingon nga ikaw din nagkantaan na. Gani, di ba? Kaning imuhang pagka-recording artist Dol nga under Viva Records giga until now. So kaning imuhang mga tanan nimo nga gina-release ikaw ang gasulat ani Dol or nakigatabang. Ikaw gyud. Ang pinaka-latest nimo nga gi-release tong Wife Material. Pero kani Dol, masakitan ka Dol, tawagon ka Roblox Dol.
Actually, kanang Roblox, dugay na election pa na. Oo ba? Actually, dugay na jud kayo kanang di paturo sa mga kantsaw na sa una kay pangahon man ko. Oh. So square, kung mag-gym ko, mag-maxim raw ko everyday man ko magtug-gym. So pag sakay na ako, fun gid siya. Oh. I don't know, nag-act lang siya nga fun. Dul, ikaw na. Story mi. Yeah. Pa-picture siya, anak ko. Abot na niya. Ay, dul, anak ko. Wala na ko ang sukli ha. Siya ni hatag sa sukli. Mga to. Pag tigtaw-taw, nag-gym na ko. Dagan naman kayo nag-tag. Siya, di man nagad ang Roblox, sige kuha pang 8 sa sukli. Hala, ako, iyaw, gibali mo ko sa animal. Akong gisaputan na to, okay naman to na ko. Iyaw kong gi-comment ang address na ko. Ah, shit. Ikaw buanga ka ha. Mo to gi-chat ko sa Maxim nga page. Yan, ni-reply sila. Wala ra ko. Sakta na ako, bahala siya. Dagan naman kayo ni message na ako. Ang Maxim, ni contact naman. Sir, ang issue about ani ba? Sorry kayo, pwede ka mo ani sa office. Mo to, niagto ko sa ilang office. Kung saan mong gusto ani sir kay according sa mong lawyer, blah blah blah, pwede jud ka mo reklamo, unsay mong demand about sa rider. Kung unsay yung rules sa inyong mga kung unsay rules ninyo sa mga inana ninyo nga trabahante, kamo bahala. Na gitangtang man nila sa trabaho. Mo to ang mga tao murag na suko nako kay nganong imo man ang tangtangag trabaho al nga Maxim Rider man na. Wala mo ko gibuhat. Nisakay ra man ko animal mo. Unya nakakita po dito ba ko ato dol nga. Yeah, ang rider pag yun, sige yapon siya bash na ako until now. Ay, Pero mo? pero sa amo ang convo, sige siya sorry. Wala gi klaro nga tao ako buang may nga bata eh. Human na to, it's all from the kuana yun, from the past. Pero kana sama sa gisulti ni Almoralde, every time mo share mo anang iyang pagka-Roblox. May one time lagi invite ko basketball league na ang Mavs Veno ba. Ako nga dula ko digto. Na gini maninggit og Roblox. Ako gibuhat akong jersey Roblox na daan. Wala maninggit. Ay wala ka bodin. Tao nila pag trash talk na diri. Kani dol kay vocal kay ka about si imong parents, si mga pagbisita nimo, kanang kani ang soft side actually ni Almoralde, no? Kanang iyang pagka rich kid, iyang pagka komedyante, pero kana makita nimo kanang every time di gina mawala sa iya, makarelate ko na siya pero may kani siya sige gini siya bisita sa iyang ginikanan niya puntod. Okay ra istoryahan dal. Okay ra gina istoryahan dal. Ma-feel mo good tao gyud nga kanang sadness gyud nimo. Every time mag-post ka na kanang naagib ka ngadto, sumbungan gyud nimo. Kanos si Si Papa September 2012 nawala. Then si Mama August 2014, 2 years after. 2 years after nagsunod. Kibali, second year ko sa DevCom si Papa. Graduating ko si Mama. Mo ba? Unsa man na dol hangtod karon ka-move on na ka or di gyud ka ka-move on? Okay raman. Okay ra. Pero Mingaw mingaw lang, lang. Mingaw gyud ka. Unsa ginahonghong nimo sila usually dol pag nagangadto? Murag duda na ako, kada balik na ako dito kay murag kung makastorya lang ang putod na nasa kay bagong patik buhanga. Bitaw tama bitaw. Okay. Pag una na akong patik, wala naman sila. Nya kabaw jud ko di na sila gusto patik. Even akong siblings, mga old school mga so. Akong ate gani gi-unfriend kay ko karot bag-o lang kay. Tungod sa nasa kay bagong patik. Oh shoot. Pila ka magsundol? Upat, ako yung youngest. Ikaw ang youngest. Pero suod gyapon mo. Communicate di ba? Communicate gyapon mo. Pero proud ra sila si model. I think so. Taon na akong ate, di siya ganan mo resign ko kay katong nag-shoot ta. Globe pa mo ka to? Globe Telecom ako nag-work niya. Anong resign man ka para mag-vlogger sa na. Wala pa siya kay realize ato. Pero kana dol, that being said ba, layo nagikagnabtan dol. No? Makaingon ka. Magduol naman ng CDO to Cebu, sa di pag kay Asa day na dol. Di pa kay layo. Manila dol Hollywood. Layo pa ko para sa ako ang goal yun, pero layo na ko compared sa una. Kung imuhang ikumpara kung asa ta nagsugod. Unsa pagiday ang gusto nimo nga maabtan dol? Akong ultimate dream, either masikat nga Bisaya nga music artist or mga masikat nga Bisaya nga stand-up comedian. Nakasuway na kag stand-up dol? College. College. Imong love life karon dol, kumusta man dol? Naay someone pero di pa mi uyab. Kay nanguyab pa man siya ako pang di pa ka sure ba kung entertain ko ni. Mao ba dol. Pero ikaw low-key ra kay kasi mong relationship dol, di kay Sa una katong last nakauyab ako last year pero kadyot ra.
flex yun, like, day-sari, happy second day-sari, hanto nag-week-sari. Try na ako nga ka ng low-key lang. Low-key lang. Dagan ko vlog nga ganahan i-shoot pero ka ng ako mga vlog kay mga lakaw-lakaw ba. Wala kay ko vlog ba nga ka ng indoor. Puro lakaw, mangitag babae, mangitag chicks. Amot lang ako mapadayon pa ba ng mangitag chicks kay naman tayo someone good eh. Ay, lisod na. No? Moingon na ba ng mga babae? Okay naman, good work man na. Soko mo eh. Kailan ako ninyo, bayana mo. Magpakuan-kuan mo. Daghan kay mga gasugod na gid karon nga content Daghan na kayo. creators dol. TikTok. Grabe kay daghan. Oh, especially sa TikTok. Pero na sa Facebook mo makita sa nimo kana mga gasugod bitaw. Kani dol, unsa may mahatag nimo nga tips sa mga gasugod dol? Be yourself. Una, be yourself. Yun kay para mo click imong content, it has to be unique. Yes. And the only way to be unique is to be yourself. Kaya mo kay pariha kung ikaw, di ba? O kay ka pariha. Pero kana lisod na siya i-achieve kay as time goes kuan pa man gud ka nang mag-grow pa ka ba? Yes. Kana mga sikat karon nga below 20 pa. Pag abot na nag 20 mausab na may posible mangundang na kay kanang ga-discover pa sa kagalingon ba. Yes. And dapat dagan man gud magiganahan mag-game content creator kay ganahan sila sa perks pero wa sila kabalo wala sa kalisod. Para sa tama gyud. Speaking of dagan kinang bash kang Donalyn kay di ba? Kay may mangka kay kada imong work millions imong kita. Nasa siguro nagyagian nga struggle sa start oy. Dili man na tanan nga inana ba. Una ako pasabot nga kailangan kabaw ka kinsa ka, kabaw ka sa imong tema ba. For example, dancer ka. Di pwede ka mag-vlogger niya dancing imong content. So di ka mahot nag-content. Kay dancer ko kadaan. Nya kung comedy dapat kamo ka mapakatawa kay di jud ka mahot nag-content. Para nako ang tinuod nga success manggod kay kanang dili ka magukod bitaw sa kwarta bitaw kanang kung unsa imong ganahan sa life like ako komedyante magamit na ako na para makatouch og mga lives so kung pamagi sa akong pagpakatawa daghang na inspire kana success na para nako Right. sa una baka remember pa ko nag-start ko 2015 awkward pa kayo mag-vlog ka sa dalan karon sa mall makita kag mag-TikTok Wala ni kailam. TikTok na dili na ka maulaw babalag wa pa kay pangalan kay mo naman ang uso sa una mo ana lang kag kamera gamay na unsa man siya video baga taw na mo na yung mga struggle sa una itago-tago pa rin mo watan pa rin mga walang tao record na bod sa una Karon dol, dili na ka maulaw nga mag-ana ka sa dol. Dili, pero samukan ko kay kabaw mo ko, mo anak ko, naay makaila ba? Maunda ko. Nalagay sa na mag-vlog ko. Mga lakaw ba ako mga vlog so. Di ko ka-intro, madugay ko intro kay idol, ni mandol Apilo na lang nako sa intro. Pero yan idol, sanay na ka kanang magpa-picture nimo na ka-small, sanay na kag mga ingon ani idol. Pero nabay mga days nga samukan sab ka. Siyempre. Sa sugod, katong bago pa, overwhelming kayo na. Sikat na gyud ko. Maabot ang time. Kana mo ingon mo nga, so isnab kay sus kamo kung kabaw wala mo sa kasamok na. Mao ba? Dili man siya. Nalang siya bad days. Nalagay siya bad days na. Bad days. Kana di man taganahan gud nga ang fan kay malain, di ba? Yang idol di siya tagdon pero naman sa goy uban nga magpa-fan lang. No, unya i-post na iga. Kanang magpa-picture not because fan ang ani na mo na difference mo sa dugay na nato ani ma-realize nimo ba ang tinuod nga fan maghuwat gyud na siya nga pwede naka-picturean pagkaon ka huwaton gyud na niya mo ni tinuod nga fan dili ganina nila i-post ganahan lang sila nga na silang phone pero kana mga magpa-fan kay ilang normal nga post so may likes kabaw man sila nga sikat ka pero dili wa sila nang idol nimo ganahan lang sila nga i-upload ka gamito na ra. Pero di gina fan. Kanang nagkaon pa ka, duulo na ka. Kitang nagkaon pa ta. Ano ba? Pag ingon na dol mo, kuan ka dol. Depende kung hubog ko, akong kasabaan. Lagi. Di ako nga nadyo kay attitude pud nga kanang stricto for example. Night times Inomi Central dire Cebu. Pildi man ng Lakers. Na yung grupos lalaki ba? Lakers bugo. Wa man nga ni ba, wala ra ko. Niagi ko ba? Lakers bugo Almoralde, baga ay bunti manana. Wala ra ko.
Mga 1 hour after, pagbalik na ako, pabalik ko sa ilang tungod, nisyagit man sila una before ko muagi. Lakers, bugo! Hala yan, takong gihulatan nga muagi ko una sa iyang tungod, ayan siya syagit, giduol na ko. Nagtalikod ang mga grupo kay muagi man ko. Pagbalik naglingi, naapa man ko, oh, bi, syagit mo, bing, anak ko sa inyong tungod, syagit daw, Lakers. Nanguli. Kanang hubog ko, mas stricto, yata huwag mahubog. Ang kapait pang God kay, just because marag kinaboy ma-public, marag basta-basta ako na lang mga. People expect me to entertain them 24/7. Nabi tay. Kana bago ron ko ni balin sa kong kanang gipuy-an karon. Bago pa ko diha, kalat diretso nga ako diha. Maglabay kag basura, videohan ko. Yawa man niya. Itag ko sa stories ba. Atay man yung mga animal oh. Nya. Mabi na mga panahon nga pa kay ligo. Yan natoy one time mga mag-inom na sila sa gawas kay dagan man na building tapad-tapad diya sa Deca Homes. Ila kong doon sa idol, video, picture. Anak ko nga, idol, ayaw lang ko ninyo. Ako silang hanyon nga, ayaw lang ko ninyo, video, diri. Pwede na mo po picture, pero mo bitong nibalhin ko diri kay diri, mo na niya akong comfort zone. Wala mo ko naglaag diri. Diri ko wala ligo. Diri ko naka-boxers lang. Hanyo lang ko ninyo nga ana. Yan, story ka naka-boxers, naglabig basura. Ma-realize nimo ba nga part gyud na sa sulod mo ta diri. Mga gyud. At least realize mo na dol. Patay ba po ate? Inter man gyud ta. Pero bisag unsa ta kakapoy kung guwapa mapa-picture. Ayo, dol ginara ba kay God. Naraway nang uya. Sauna. Naraway nang uya. Pero kani gusto lang nako pod ni i-clarify sa inyo ha. Just because gibotang sa usa ka content creator yung kaugalingon sa sa publiko doesn't mean nga murag maski sa lugar na lang niya nga kaugalingon ni respeto na to na nagyapoy privacy nga ginatawag kay hindi na lain pod uy nang unsa man tawon mo baton po mo respeto ana sa social media kana diha mo kuan comment mo tanan ana pero pag nana sa personal kanang mga private nga lugar kanang siyang kaugalingong balay respeto lang yun dili ta magingon ana ano dili lang kay syempre kay Almoralde sa tanang nga mga public figures lagi man ako na realize nga kung magkasikat ka, ang privacy is another expense. Yes. Naanan, mangguguni dako, manggugo nga ka nang maglakaw ra, ikag school to home, ana ba? Kaya kung night times, gitry na ako, ganahan ko, makasave ko kung muuli ko or mag-gym. Try ko sa kayo, public nga ka ng coaster dire, aircon. Di madao eh. Ingkod. Halayawa, sig panguhit. Di ba? Tay ba niya? Once na yung magpa-picture, ma-trigger man ang uban. Yes, Si Kwan, na-picture na dahil. Sunod naman dayon. Nasa uban, bisag wa kaila, sikat na si Apil. Mao na. Pero kinina lang gidol, lastly dol, unsa may imuhang mensahe nila dol? Salamat diay sa mga patuloy na sa mga usual mga pasasalamat sa mga ginaingon. Salamat sa mga patuloy na nagmamanay lang ginaingon pero itaw sa mga solid nga fans kanang ma-appreciate ba ako na yung mga pagpa-picture dol ay picture dol solid fan ko nimo since kuan niya ilang i-mention ang una nga video ilang nakita until now naagya po yung followers niya kung buto na naon compared sa uban content creator ako ba ang kind of content creator nga ga-garner gyud og hate ba kanang magpalagot gyud og tao ba nya naay mag-follow na ako so pasabot solid gyud ni sila nga fans right kato salamat then unta naagya po mo diha kung times 10 times 20 akong success compared karon. Dol, salamat kay Dol. Proud kay ko nimo Dol. Grabe Dol. Yung tagaan jud ko niya panahon mo. Rawa pa ni naglain pa paminawan ni. Busy pa kay kayo. Salamat kay Dol. Salamat kay Dol. Salamat kay mga ka-child. Salamat sa chit-chat no. Chit-chat. Almoralde, ladies and gentlemen. Salamat kay Dol. Chit-chat ato